itatak mo na! Mga kasama, maayong adlaw kanatong tanan dirita sa barangay Leon Garcia ng atong syudad sa Davao. Katuyok-tuyok na diri kay nangitatag atong suki nga tigpaminaw. Ya kanang pakyas na gyud nga nakapaminaw sa atong sibihanan pero lunod patay unta pero wa may radyo. Bagya kasama mingaw ang sitwasyon. Ni ay balay diri atong interview bagya kasama suki untang tigpaminaw pero wa na may radyo. Si Nanay! Nay maayong adlaw. Maayong adlaw sad. Masay pangalan mo nay? Norma Javier. Nanay Norma Javier. Nanay Norma Javier. Suki gyud kang tigpabinaw tuod na sa DXDC. Oo. Kapila ka nakahatag og sa mua radyo. Ikaduha. Oh, kaduha na god. Nadaot lang. Nang palit na galing ko sa bakong bana kay utos. Wala, okay, gidalsala lagi na dito. Ikaw may mamingaw diri. Oo. Di nakamaminaw ro na eh. Pangya dito. Mao lagi din nakamaminaw ro nanay kani ana ang atong brand new set sa atong brand new year, brand new radio set magkakasama sa DXDC. Nanay, gawapo! Ihatag ninyong radyo. Oto sa pamati lang. Kaya kadiyot lang nanay be. Atong patingugon kay basig nga di mo tingog, di na be? Di basta. Ano akong paborito. Paborito. Kungting katanog na. Nanay. O sa'yo masulti ni mo na nga nalagay kay brand new set nga radio. Nalipay ko. Nalipay ni Direkti nga naka-radyo me. Dagan salamat. Dagan salamat. Norma. Javier, okay. Radyo Mandodong rin mo busbog, tatak, Arimen. Sa radyo mo, Arimen!